Gikuyugan gyud sa mga ginikanan ng ilang mga anak nga nagpabakuna sa kick-off ceremony sa Res Bakuna Kids sa lungsod sa Magsaysay, Davao del Sur kaganihang buntag. 80 ka bakuna ang giandam sa Municipal Health Office ug matag bata nga maturukan og anti-COVID-19 vaccine dalitan og snack sa LGU. Walay pagduwa-duwa si Shara Jean Henches nga pabakunahan ang iyang mga manghod ug wala sab siya mahadlok sa mga istorya nga naay side effects sa bata ang bakuna sanglit siya mismo naturukan na niini. Para di na sila matakdan sa kanang kuan karon ba kanang COVID. Hadlok din matakdan no to ako kay na baksina naman ko. Ako manghod na pud akong gisunod og pa-vaccine para pud kuan ba kanang safety pud sila ba. Aminado ang lokal nga gobyerno sa Magsaysay nga daghan pa sa ilang mga residente ang nagduha-duhang magbabakuna nga mao'y dakong hagit karon sa Municipal Health Office kung unsaon nila pagkumbinsi ang mga ginikanan sa mga batang nagedad 5 hangtod 11 anyos nga magpaturok og anti-COVID-19 vaccine. Para sa mga ginikanan nga nagduha-duha gihapon sa atuang bakuna, gusto na mo ipasabot nga ang atuang bakuna kontra COVID safe para sa tanan. Ikan sa mga bata nga 5 years old pataas. So wala mo dapat ikabalaka kay ang atuang bakuna gi-studyhan ni sa mga eksperto kung naayutay bisis sa atuang paghatag ani atuang bakuna. Pero nasorpresa ang mga taga MSU kay alas 11 pa lang sa buntag nahurot na ang gitagana nga 80 ka dose sa bakuna alang sa Res Bakuna Kids. Kini nagpasabot nga daghang ginikanan na ang naninguha nga pabakunahan ang ilahang mga anak. Daghan paghihapong katawhan ang dili kumbinsido sa epektibo sa bakuna batok COVID-19. Apan, angay na itong hunahunahon ng bugtong tumong sa gobyerno mao paghatag og proteksyon ngadto sa katawhan aron mahiligay kita sa unsamang matang sa balatian. Rolly Junotero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe.